nakita ko sa kaning post na viral ba nga bata iyang gipatulpoy ang amahan niya napoy mga ni chat na ko nga pahatagan og reaction, so matag ta reaction sa tinod lang. Agree ko sa comment sa uban nga dako ra kay ang 500 nga gipangay sa anak, pero kung nakita ninyo ang video, ang amahan mismo maoy niingon nga willing siya mohatag og 500. Kaya ang story gidani, ang amahan ni hunong og hatag og sustento, meaning ang papa nay laing pamilya. Kunya ang mama sa iyang anak nga kadunay 500 wala na nakadawat og sustento, so ilang gipatulpo ngano nahunong ang sustento. O dito na explain ang amahan na nagatiguang naman siya nya driver rabiya siya nya ang driving dili na fix ang iyang, di man siya personal driver, grab driver man siguro to siya, so dili gid fix ang income. Nay panahon daghan, nay panahon na wa gyud, so mo ti rason nga nahunong. Kunya syempre naningil ang bata, no, ningon ang kadtong nag-mediate nila nga babae nga pila man gyud imong kinahanglan niya siya, okay na ko atong 500 nga giingon. So meaning kita na react tayo no nga grabe po mga ka 500 allowance, dito allowance living expenses to niya, apil na to pamahaw paniud to panihapon pliti, no, gani apil siguro mama ato, no, dili gito para iya hara. Pero ang point is, ang root ko sa problem dili ang kwarta. Kay nitabo wala si papa nagpakita as papa, si nagtuota nga ang kwarta kay nagtagtag kwarta sa atong anak, papa na kaniya, dili papa kaniya biologically, pero in relation, no, you're just somebody else, no, you're stranger. Dili mapulihan og kwarta ang relasyon, no, dili mabayran og kwarta ang absence nimo as a father. Bantay mo walay respect, dili siguro nga disrespectful lang anak, pero ang respect as a father siya sa bata dili niya mapakita kay wala man siya nagpaka amahan nga relationship, kwarta raman. So ang lesson ani dili gid kay ang kwarta lang, kanang mga laki din ha niya namon babae nga mapilian iya mapamabdusan nyo panubagi na. Be responsible, no, you're accountable sa imong binuhatan. Nagdungan mo buhat na niya imong biyaan na siya mabdus na siya niya na siya anak niya wingon ra ka ako ra na sustentuhan, no, naghimo tag monster sa atong society ana tungod nato. Kung inganaon nato ato ang pamilya, atong anak mismo, wala siya respeto kay iyang ginikanan, wa man siya timan na. Ambot lang gumuuyon pa muna ko, pero digid maayo nga wala siya ka-feel sa amahan nga pag-atiman ba, kuwangan, lahi ang pag-atiman sa mama ug lahi mo atiman ng papa. Gani mga suya ng mga bata nga kung maglakaw manuroy, ang uban kompleto ang mamagpapa, samtang sila mama ray kuyog or papa ray kuyog. I don't know if mo agree mo na ako, pero mo na ako nakitaan nga bigger nga problem dili ang 500